Og pangayong katahuran, maayong gabi kanatong tanan. Ang akong pagyugbo sa atong makagagaho, maghihatagan kita ni ining manindot nga kagabhion. Og sa atong pagamahanang pambarangay, maayong gabi usab sa atong mga opisyalis. So kanatong tanan nga niya, mitambong ni ining Bible rally, atong hatagan og usa ka masipang palakpak ang atong kaugalingon. Akong usbon, atong hatagan og usa ka masipang palakpak ang atong kaugalingon. Wa gyud ko magtuo nga ang taga barangay hinutangan murag di man dai ni kabalo mo iha. Usbon ako atong hatagan og usa kamasipang palakpak ang atong kaugalingon. O gatong ihatag sa atong Ginoo ang daghan masipang palakpakan. Kana kay nakasinabot pa gyud ta. So ako si Brother Paul San Pablo Alima. Sasaksi pa ko ni Jehova, di gyud ko ganahan nga muda ni ining akong middle name nga San Pablo. Kay kaming mga saksi ni Jehova, dili man mimutuog mga santos nga giila sa simbahang Katoliko. Ang among tuuhan ng mga santos, sila rama ni Bilma Santos o si Judian Santos. Palakpakan na ito, Ginoo. Kami mga saksi ni Jehova, nabantog kami sa kalibutan sa among house-to-house evangelism. O sa inyong lugar din sa hinutangan, nakasiguro ako nga mga saksi ni Jehova din na nakasakagyot sa inyong kabalayan. Kaya nga mong gusto lagi nga danihon ang mga Katoliko nga mubalhin sa among tinuuhan. Maunang digyon ko makalimot one time nga mibisita mi sa balay sa Katoliko sa pagtanaw namo sa unahan na apa ang magtiayon. Pero pag-abot namo sa pultahan, nahibulong mi. Kailain naman ang isugat ka namo. Dili iro ha. Ang iyang anak, og miingon nga, kuya, wala rabadin ni si mama o si papa. Asa man di ay dong, tua sa among bukid, tua sa among uma. So wala may mahimo, kay inyo man ang balay. Pero pagtanaw namo sa pultahan, doon na may usaka dangaw nga gap gikan sa salog, mogay misugat sa among mga mata ang duha kadagko nga tiil ngaway paghimasa. Ugto apod sa iyang tupad ang duha ka cute nga tiil nga walay pedicure. Murag pareha to sa imo sister. Ang magtiayon di ay nga Katoliko na nago di ay sa likod sa pultahan. Nganong nanago man ang magtiayon nga Katoliko sa likod sa pultahan, siguro nahatlok sila nga madani sa saksi ni Jehova. So palakpakan nato ang Katolikong nanago. Kaysa inyong pagpanago, muna hinungdan nga nagpabilin kamo sa simbahang Katoliko nga wala madani sa laing tinuhan. Palakpakan nato, Ginoo. Mo nang giingnan ako ang bata nga dong, usa mi mulakaw, doon ako itugon, doon na mi itugon ninyo. Kanimo, nga palihog in town, sa sunod nga balik, sa imong maginikanan dito sa bukid, ipadala in town ka ng ilang mga tiil, kay nabilin sa likod sa pultahan. Ambot og nagagik ito katawa, kay wawang po makakita. Mo nang kitang makatuliko kay wala kitay kabangkaagan sa Biblia ang ato lamang idepensa sa atong pagtuo na kita manago. Pero praise God, ni anadinhi ang mga Catholic faith defenders nagtudlo kaninyo kun unsaon sa pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko o sunod balik sa laing tinuohan di na ta manago. Ato na ablihan ang atong pultahan o ato silang i-welcome atong palingkuron sa atong lingkuranan o atong palitan o budbud kapilit. Samtang sila mag-snack kay pilit-pilit man ang budbud sulti pagwali di man nakatingog kay nagkaunman.
palakpakan na itong Ginoo. Mao nang among trabaho sa laing tinuohan nga mangdanigayod sa mga Katoliko. Ug ang usa sa among paagi sa pagdani sa mga Katoliko kining gitawag nga theological partiality. Nga sa among pag-anha sa panimalay sa Katoliko, amo silang kumbinsihon ginamit ang Biblia. Apan katunga ra ang among isulti. Dili na mo istugan ang tibuok kamatuoran sama sa nahitabo kang Brother Brian. Nga pagtuon niya dito sa iglesia, ug mauna to ang kamatuoran. Katunga raman dayang gisulti ug dinhi sa simbahang Katoliko gitug-an man ang katibuk-an sa kamatuoran palakpakan natong Ginoo. Mao na unsaon namo pag-ilad sa mga Katoliko? Among atakihon ang pagtulon ang Katoliko ginamit ang Biblia gamit ang theological partiality sama pananglitan sa prakti sa Katoliko kung nganong duna kitay mga ribulto sa atong simbahan o sa panimalay. Nahibalo ba ka mo unsay among himuon para mahimong biblical ang among presentation? Mukot kami og bersikulo sa Biblia og among ipresenta sa Katoliko nga niya mabasa sa Biblia Exodo 20 kapitulo 3 hangtod sa 5 nga nag-ingon ang Ginoo, ako ang Ginoo mao ang Dios, dili ka mo maghimog mga larawan sa mga Dios-Dios sa mga bisan unsang mabutang nga makita ninyo sa langit, sa mga butang nga naa sa ibabaw sa yuta o sa ilawom sa yuta. Dili ka mo magsimba niini kay ako ang Dios nga abughuan. So among ingnon ang Katoliko nga bawal ang paghimo o mga larawan. So sound biblical, kay doon na may bibasihanan sa Biblia. Apan dili na mo itugan nga ang Diyos usab nagsugo nga maghimog larawan. Exodo 25:18 hangtod sa 22, nagsugo ang Diyos kang Moises nga maghimog larawan sa anghel, ibutang ka na sa tabernakulo, ibabaw sa arka sa kasabutan, kay sa taliwa sa larawan makitagbo ang Diyos sa paghatag niya sa kasuguan sa Israel. Ug ang templo sa Ginoo, Ezekiel 41:17 hangtod sa 20, dunay daghang larawan sa templo sa Ginoo. Sa bungbong sa sulod sa templo, dunay malarawan nagikulit diha sa dingding gikan sa salug hangtod sa ibabaw sa pultahan, larawan sa keroben, larawan sa tao, larawan sa leon, larawan sa palmera. Ginakulit kini sa tibok palibot sa templo. Sa ato pa ang templo sa Dios dunay larawan. Dili namo basahon kining mga bersikulo nga nagsugo ang Ginoo nga magbutang og larawan diha sa simbahan. Kay gusto namo ilaron ang Katoliko sa theological partiality. Mao nang kitang makatoliko magbantay kita. Kinahanglan masinati kita sa Biblia nga diha sa balaang kasulatan adunay duha ka klase nga larawan. Ang una kanang among gamiton nga gibawal. Kanang larawan nga giisip nga Dios gibawal kana sa simbahang Katoliko kanang Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod 5 gituohan nato makatoliko nga kanang larawan nga gibawal sa Dios wala usab nato kana buhata. Naghimo ba kitag mga larawan sa langit? Unsa man ang mga larawan sa langit nga ato makita? Pananglitan, buwan. Larawan man nga makita sa langit. Ato bang gisupak ang sugo sa Dios? Naghimo ba kitag larawan sa mga butang sa langit sama sa larawan sa buwan? Naghimo ba kitag larawan sa buwan o atong gibutang dito sa atong kapilya o gisimba nato isip Dios o miingon kita Dios namo nga buwan ayaw intawon pag-uwan? Kaya nagrally para ba mi dinhi, wala mi kasilungan. Bars. Wala kita maghimog larawan sa buwan nga atong gisimba isip Dios.
Unsa man ang malarawan nga niya sa ibabaw sa yuta? Larawan sa tao. Di na to'y layo si Rizal, kay na'y larawan sa dito sa Manila, sa Lunita, kanang monumento ni Rizal. Naghimo ba kitang larawan ni Rizal o gatong gibutang sa atong katedral o gatong gisimba isip Dios o miingon kita, Dios namo nga Rizal, hatagi kami pandisal? Nagigutom na rabami? Wala. Mga larawa, mga butang na ilawang sa yuta, o sa man ang mga butang na nasa ilawang sa yuta, pananglitan, mga wati. Naghimo ba kitang larawan sa mga wati, o atong gibutang sa atong parokya, o atong gisimba isip Dios, o miingon kita, Dios namo nga wati, hatagi kami si kwati. Kay pares unta namo sa pandesal. Wala. Sa ato pag ng Eksodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5, na ayaw ka mo paghibog malarawan sa bisan unsang butang sa langit, sa ibabaw sa yuta, sa ilawang sa yuta, isip simbaho ninyo isip Dios, wala gayon makasupak ni ana ang simbahang Katoliko. Palakpakan na itong Ginoo. Kay klaro man ang doktrina sa simbahang Katoliko, sa atong katekismo, Catechism on Christian Doctrine, page 107, Catholic does not believe that images may be worshipped. Ang makatoliko, wala gayud magtuo nga ang mga larawan mahimong pagasimbahon isip Dios. Kinsa man ang atong simbahon o kinsa man ang ginasimba sa makatoliko? Claro sa Catechism of the Catholic Church number 2132, the honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Ang Diyos lamang ang atong simbahon. Palakpakan nato ang Ginoo. Pero gi-accuse kita nila nga kana kunong atong mga santos mao kuno kana ang atong Dios. Og nining kagabhiuna tug-ana nato sila nga kanang mga santos dili kana nato gi-recognize nga Dios. Kay wala gayon kita moingon sa larawan ni San Roque. Ato bang giila sa San Roque nga Dios? Wala. Wala gayon kita mo ingon sa larawan ni San Roque nga Dios namo nga Roque, hatagi kami karaoke. Wala kita magingon niyan. Wala usab kita magingon sa larawan ni San Antonio nga Dios namo nga Antonio, hatagi kami auto. Og labaw sa tanan, wala usab kita moingon sa larawan ni San Agustin nga Dios namo nga Agustin, ayuha kami sa COVID-19. Og labaw sa tanan, wala usab kita mag-isip sa mahal nga Birhen nga atong Dios. Kay klaro sa dokumento sa simbahang Katoliko that Mary is not a goddess. We cannot adore or worship Mary because worship belongs to God. Palakpakan natong Ginoo. Wala kita magampo sa mahal nga Birhen nga Dios namo nga Maria, ayuha kami sa malaria. Kung naigi pang malaria diha, ayaw ginong pagampo nga si Maria isipo ninyo nga Dios. Unsay atong giingon sa dihang mangayo kita og intercession sa mga santos? San Roque, San Antonio, San Agustin, Santa Maria, igampo mo kami. Asa magampo ang mga santos? Sa Dios. Sa ato pa, ang mga santos, wala nato isipan nga Dios, kundili atong gihangyo ang mga santos na magampo sila sa Dios para nato. Kaysa Santiago 5:16, ang pagampo sa mga santos, dunggon man sa Dios. Palakpakan na itong Ginoo. Mauna nga ang among trabaho nga theological partiality
mao'y pagpangilad sa mga Katoliko nga wala makasinati sa Biblia. Pero kitang mga Katoliko, mapasalamaton kita kay naanay motudlo ka nato sa balaang kasulatan sama sa nahitabo sa kinabuhi ni Brother Brian. Mibalik siya sa simbahang Katoliko, kay ang simbahang Katoliko mao ang simbahan nga nagtudlo sa tibuok nga kamatuoran. Palakpakan natong Ginoo. Siguro mangutana ka mo, Brad Paul, unsa man ang nakapakumbinsi ka nimo nga mobalhin sa simbahang Katoliko. Kay doon naman kita'y limited man ang atong time, buhatag lang kong usa. Ngang isa sa nakapakumbinsi ka nako nga mobalhin sa simbahang Katoliko tungod sa isyo sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. O kaming mga saksi ni Jehovah, gitudluan kami dinhi sa libro namo na ang kamatuoran nga motultol sa kinabuhi nga walay katapusan mao kini ang libro nga among gamiton aron among tudluan ang mga Katoliko nga mobalhin sa saksi ni Jehovah. Unsa may gitudlo namo sa saksi ni Jehovah? Dinhi sa maong libro sa pahina 114 mao kini ang atong mabasa. Kung buot nato nga mabuhi sa walay katapusan, kinahanglan nga atong pagitaon og ilhon ang matuod nga iglesia. Unsay gitudlo sa mga saksi ni Jehovah? Kung gusto daw mabuhi ang usa ka tawo nga mabuhi sa walay katapusan, kinahanglan nga pagitaon niya ang tinuod nga iglesia. Mao nang nagpasalamat ko sa mga saksi ni Jehovah kung nganong nahimo kong Katoliko. Kaya akong gitininoon, gipangita nako ang tinuod nga iglesia kay mao kini ang gitudlo sa mga saksi ni Jehovah. Palakpakan na pagino. Mao na bisan pastor nako o ministro sa saksi ni Jehovah kinsi katuig. Ako yung gistadihan ang ecclesiology. Gidangtan og 6 years ang akong research sa tinuod nga simbahan. Ang atong Ginoong Jesucristo nagtukod og usa lamang ka simbahan o pundok. O klaro ka na sa gipamulong sa atong Ginoo sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 mingon ang atong Ginoo kang San Pedro. Tois Petros et superhang Petram edificabo ecclesia miam et porte infere non prevalebon adversus iam. That you are Peter, and upon this rock I will build my church. Christ never said, I will build my churches. Klaro ang giingon sa atong Ginoo, I will build my church. Singular. Meaning, there is only one true church established by Christ. But as of now, according to the World Book Encyclopedia, Volume 1, page 17, there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. Kapi na sa 40,000 ka mga pundok existido sa kalibutan. Mao nang obligasyon o katungdanan sa matag tao ang pagpangita sa usa lamang katinuod nga simbahan taliwala sa kapin sa 40,000 ka mga pundok sa kalibutan. Nining kapin sa 40,000 ka mga pundok sa kalibutan, usa lang ang gitukod ni Kristo. Mao nang gipaningkamutan nako sa grasya sa Ginoo sa almost 6 years na akong makit-an ang usa lamang katinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Og nag-study ako sa religion and history.
sa akong pag-research sa mga relihiyon o sa akong pag-istudyo sa kasaysayan, dunay tulo ka importanteng pangutana nga atong gamiton aron sa pag-gauge o pag-measure kung asa ni ining kapin sa 40,000 ka mga pundok sa kalibutan ang tinukod ni Kristo. Unsa maning maong pangutana? Kining tulo ka pangutana mao kini. Kung kini nga pundok kinsa may nagtukod ni ini, asa kini tukura o kanus-a kini gitukod? Kung imong gamiton kining tulo ka pangutana sa pag-misyor sa usa ka tinuohan, imo gyung madiskubrehan nga kining maong pundok tinukod lamang og tao og dili tinukod sa Ginoo. Pananglitan, kanang INC, example na niya, kanang Iglesia ni Cristo, katong gisudlan ni Brother Brian, sa pangutana, kanus aman gitukod ang Iglesia ni Cristo ang tubag July 27, 1914. Sa pangutanang ikaduha, asa man kinitukura ang tubag punta Santa Ana, Manila. Sa ikatulong pangutana, kinsa may nagtukod niini ang tubag, si Felix Isagon Manalo. Dili di ay si Kristo. Kinsa nagtukod? Si Felix Manalo. Kanus-a? Niadtong tuig 1914, buot ipasabot, mas nauna pa di ay ang Ajinomoto Bitsin. Mga nanay nga naa nagpuyo sa kusina, tubagang pangutana kay naay premyo. Nagandam na si Brad Kaloy o si Brad Maneng o tinagbayulit nga bagti. Tubaga ang pangutana. Kanos aman, nagsugod ang bitsin, halapanagan na mo sa inyong kusina, lili ang bitsin, ugdan adinhi para ka mo makatubag sa pangutana. Kinsa may naibitsin? Bitsin. Malangan man taniin og lagyo inyong balay. Magtawag na lang ko og nanay. Ikaw, sister, alit din sister. Mudagan man ka sister. Abo sa bitsin. Abo ko ang bitsin. Oh. Aw ikaw nay. Alit nay. Kenay premium nay. Alit nay. Nay premium. Nay alit nay. Ma bitsin. Aw ikaw sister. Aw kato naka green me. Sister. Kakuha pa ko ng bitsin. Malangat tayo, nagloto mo ato dito sa Bicas Isla. Ako na. Okay, nay sister. Alay, sister. Palakpak ka na ito, sister. Mayong gabi ka ni mo, sister. Mayong gabi, sab. Kukunan ako pasalamatan ang langit ng amahan. Kukunan ako diyong pasalamatan kaysa magadaan akong kusog kinabuhi. Amen, sister. Pwede bang mailhan, sister, kinsa imong pangalan? Ang akong pangalan, ang tinod akong ngayon, si Gregoria Gubalani. So, Sister Gregoria, pila na may imong pagidaron karon? Karong 21 pohon sa isintan ako. Okay, so senior citizen na daika. Kaoban ni mo sila, kay senior high man sila. Sister Gregoria, unsa may imong kantaho niling atong amateur contest karong pagadhion? Ang parte kanta. Sister, di na niya matur kalimot ko. Rally man na ini. Sister Gregoria, nasayod ako nga ikaw ang magluto diha sa inyong kusina, ngayon mong gibayang diha sa inyong talad kananan, dili ba? Ako may magluto, og na ako'y lutoon. So, nahibalo usap ako na sa panahon sa imong pagluto, ang imong gamiton sa pagtimpla, asin og bitsin, dili ba, sister? Oo. Oh. Asin og bitsin, og nay ka asin og nay kay bitsin. Ay ka problema og makabitsin lang karon. Sister Gregoria, mga pila naman ka tuig nga nagagamit og bitsin sa pagtimpla sa imong linuto?
ako makatimaan kay karang bitsin bago na lang na. Kaya to sa karaan, why bitsin-bitsin, puros radyo da asin. Okay. So, sa imong paggamit, sister, o gajinumoto bitsin, nahibalo ka ba kung kanus ang nagsugod ang bitsin? Wala ko kahibalo kay wa ko magkuan o gunsang tuiga. Wa ko magtimaan. So, sa imong paggamit o bitsin, sister, ayaw ka gool. Kay karong gabi una, sa imong pagtambong sa seminar, aniling atong rally, masayod ka na kanus ang nagsugod ang bitsin. Kay nagdagyod kong bitsin. Sister, pwede pa imong basahon, sister, ang sugod ang bitsin. Sir, sorry lang kayo, sir. Kaya ako, sir, wadong kong grado, pero huwag na kayo mga pangutan na akong tubagon. Oh, ikaw na, brasa, brad, bu, brad, Brian, eh, kanos ang sugod ang bitsin? Since 1909. Kanos ang nagsugod ang bitsin, sister? Since 1909, lawak. Basahan na, brad, Brian. Ang iglesia na tukod 1914. Ang Ajinomoto Bitsin 1909. Asa may una? Iglesia Bitsin. Bitsin! Bitsin Mandaenay. So ayaw ka goal 9. Usa ka mulakaw, palihog, dawata kining isa ka paketing Bitsin. Hatod ka nimo sa Catholic Filipinos. Ug naa pa dagiti patabang isa gatos. Unsa ay kasulti? Magpasalamat nga nakoy grasya ang naabot rong gabiyo na. Kay palakpakan na to, Ginoo. Salamat, Shapi. Salamat sa inyo, men. So klaro, nga kining mga pundok sa kalibutan, karon ragyod ni sila nagsugod. Nauna pagani ang Ajinomoto Bitsin sa Iglesia ni Kristo. Basin magutana ka mo kanako, kanang imong tinuhan ka niya ito, Brad Paul, kanus ama na nagsugod? Ang saksi ni Jehovah nagsugod niya itong 1872. Asa man kinitukura ang tubag sa Amerika. Kinsa may nagtukod ni ini ang tubag si Charles Tase Russell. Dili di ay si Kristo. Si Charles Tase Russell di ay ang nagtukod sa Jehovah's Witnesses. Kanus a? 1872. Buot ipasabot, mas nauna pa di ay ang Tando ay Ram. O ano may tanong magkabulos ang pulsa? Dili mo gawa sa Tando ay din ya? So kaya ang mga sister man na mitubag sa Ajinomoto Bitsin, ang motobag usab sa pangutana sa tando ay ang ato usab mga brother. Kinsa man dinhi ang tig-inom og tando ay hansa pa makamot? Tubaga ang pangutana, kanus ama ng sugod ba din ang tando ay? 1854. 1854. So doon natay pahalipay kanimo, brother. Ang pahalipay kanimo ang lana na hapit ng nahurot sa dugang ni Brad Maning. Palakpakan na itong Ginoo. Kaala kong din yan, nagbuha no? Salamat. So kanus ang natukod ang saksi ni Jehovah? Kanus ang natukod ang tanduay? Asay una, saksi tanduay. Tandoay, daghan ng katolikong nga hubo, wala pa'y saksi ni Jehovah. Palakpakan na itong Ginoo. So although, murag katawanan, pero tinuod yun isa nga istory. Nga kini mga pundok sa kalibutan, karon lang yun sila nagsugod. Munang sa akong pag-research, ang mga pundok sa kalibutan, doon nagyo human founder.
Mao nang sultihi ako ninyo sa inyong pundok, kay sultihan ko kamo kinsay nagtukod sa inyong pundok. Kung na ay makatoliko din he, pwede mong muan he. Sultihi ako ninyo sa inyong pundok, kay tuganan ko kamo nga dili si Kristo ang nagtukod sa inyong pundok, na ay tao responsable nga nagtukod di ana. Apan sa akong pag-research sa almost 6 years, adunay o sa lamang kapundok nga ako nga diskubrihan nga dili ordinaryong tao ang nagtukod, kundi ang atong Ginoong Jesucristo o kining punduka walay lain kundi mao ang simbahan nga Katoliko. Palakpakan atong Ginoon. Okay, pamatud-an kini sa daghan ng mga dokumento. Kung unya sa atong open forum, doon ay mga tana, giprepare na mo ang ebidensya. For example, mukot kong usa. Sumala sa Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church is a divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Giproibahan sa daghan ng makaligunan sa kasaysayan o sa mga standard ng mga referensya o encyclopedia ng simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Nagdala ako o isa kadosina ng ebidensya nga nagproiba sa kasaysayan ng simbahang Katoliko ang nagtukod nini ang atong Ginoong Jesucristo. Nganong mo gamit man kitag kasaysayan? Isaias Kapitulo 41 Versikulo 4, miingon ang Ginoo, ako ang Ginoo, ako ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kinsa di ay ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ang tubag ang Ginoo. Kung ang Ginoo ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan, o ang dagan sa kasaysayan nagproiba ng Iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo, nan kinsa man kita nga mangahas sa pagsupa sa dagan sa kasaysayan ng Ginoo'y nagbuot. Non inim posomos a liquid adversus veritatem sit pro veritate. Wala kita'y gahum nga sopakon ang kamaturan, gawas nga dawaton ang kamaturan. Maunang sa ulahi nagpaubos ako o akong gidawat ang kamaturan ng simbahang Katoliko maong gitukod ni Kristo o kinahanglan biyaan ako ang saksi ni Jehovah na gitukod lamang og tao na Charles Tassie Russell na nauna pa ang Tando Era. Maunang niya itong May 29, 2011, more than 10 years na ang nakalabay, nagpabunyag ko sa simbahan ng Katoliko, palakpakan nato ang Ginoo. Mao ka na kung doon na may mudisproy ba din hi karong kagabhi una? Og moingum siya, Brad Paul, dili man si Kristo ang nagtukod sa Katoliko. Kung doon ay mudisproy ba din hi niining maong Bible rally, og moingon nga dili si Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko, kinahanglan mo barug siya dinhi sa akong atubangan, kay tubago niya ang upat kapangutana. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, unang pangutana, tug-ani kami kinsay nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo.
Ikaduhang pangutana, kanus aniya tukura? Ikatulong pangutana, asa tukura? O ikaupat, asang imong ebidensya? Kay nagdaman ko isa kadosinang ebidensya, kinahanglan, magdala ka, o 1+1, mahugno lang ang kabaturan ng simbahang katoliko, dinitinukod ni Kristo kung makadala kita o makalingunan o dokumento nga mudisproy ba sa atong pagtuo ng katoliko tinukod ni Kristo. In my more than 10 years experience in this Bible rally and in my more than 100 dialogues and debates with the Protestant pastors, wala pag-iusa nga nakabarog. Munang miabot kami dinhe, kay base ni adinhe ang mudawat sa among upat ka pangutana, kung dili man si Kristo, kinsa man nga tao ang nagtukod sa simbahang katoliko. Munang wala pag-i nakabarog. Munang kita ang magkatoliko, kita ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Apan mo ingon ang ubang tinuohan, Brad Paul, imposible nga ang katoliko ang tinuod ka simbahan. Nga naman, daghang katoliko nga nagpuyo sa pagkadaotan. Maunang kining pagkadaotan sa katoliko, mao kini ang ilang kahimanan, ang ilang basihan. Aron i-disproy ba ang simbahang katoliko nga dili kuno kini ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Tungod kuno kay daghang makatoliko ng mga daotan o makasasala. Ang pangutana, nag-ingon ba dayang Ginoo ng akong katauhan puro buutan? Kung doon na din hikaroon mo ingon nga ang Diyos nag-ingon ng akong katauhan puro buutan, kung doon na siya mabasa ng versikulo sa Biblia, palito nako og 10,000 ang kada bersikulo. Hatagi ako ninyo og bersikulo sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo ng akong katauhan puro buutan. Kung duha ka bersikulo 20,000, kung 5, 50,000, si Brad Maning na og si Brad Kaloy ang magbayad kay nako maka-afford yan. Doon na baka mo'y mabasa ng bersikulo nga nag-ingon ang Ginoo ng akong katauhan puro buutan. Ang Biblia nabasa na nako 18 times sa saksi pa ko ni Jehovah kanang New World Translation from Genesis to Revelation, kadisiutso na nako kabisis na human o sa akong pagkatuliko, hapit na pod ko mahuman sa akong ikaupat na paghuman sa atong Biblia. Wala gyud ko makabasa og bisan usa ka bersikulo nga nag-ingon ang Ginoo ngang akong katauhan puro buutan. Mao nang di gyud ko mapil din ining maong challenge. Mao nang kung ang Dios wala mag-ingon ngang iyang katauhan puro buutan, unsa man nga katauhan ang giangkon sa Dios nga iya? Ang Dios na mismo ang atong pasultihon. Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26, basa. Isa itong pabasahon. Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26, alit dari day. Ikaw ka na nakamas o bayulit. Walay mabasa sa Biblia nga miingon ang Dios ng akong katauhan puro buutan. Kay wala man mag-ingon ng Diyos ng iyang katauhan puro buutan, ang pangutana, unsa man ng katauhan ang giangkon sa Diyos nga iya, ang Diyos na mismo ang atong pasultihon. Jeremias 5:26, basa sister. Jeremias 5:26, daghang daotan sa akong katauhan. Unsay daghan sa katauhan sa Dios? Daotan. Kon mao, palakpakan nato ang makatolikong palahubog ug tanduay. Palakpakan nato ang makatolikong sugarol. Palakpak mo. Palakpakan nato ang makatolikong babaero. Makatolikong mga barangan. Makatolikong mga wakwak.
ngano man sa inyong pagkadaotan nakadugang hinon kamo pagproyba nga ang Katoliko di ay ang tinuod nga katawhan sa Dios kang giangkon sa Dios nga iyang katawhan kana mang daghat daotan. Kita mang Katoliko ang daghat daotan, di kita ang katawhan sa Ginoo. Palakpakan nato Ginoo. Pero honong na mo sa pagpamalakpak kung kamo mapalahubog, kung kamo mga sugarol, kung kamo mabarangan, hunong na intaon kamo sa pagpamarang, ngano man, kining Katoliko, mo kini ang tinuod nga simbahan, kinahanglan nga magpuyo kita sa pagkabalaan o pagkabuutan. Palakpakan na itong Ginoo. Maunang lahi gayud ang Katoliko o ang dili Katoliko. Unsa may kalainan sa Katoliko o sa dili Katoliko? Nahibalo ba mo unsay kalainan sa Katoliko o sa dili Katoliko? Ang kalainan sa Katoliko o sa dili Katoliko mao kini kay ang mga dili Katoliko nangita gyud sila sa Ginoo. Palakpakan nato ang mga dili Katoliko. Palakpakan nato ang mga dili Katoliko nga naman nangita gyud sila sa Ginoo. Ilang gipangita ang Ginoo. Maonang niabot na ta o kapin sa 40,000 ka mga pundo kay sila ang nag-initiate o relasyon sa Ginoo. Sila ang naningkamo na pangitaon ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Maonang lahi gayon ang mga dili Katoliko kay nangita sila sa Ginoo. Kung sa may kalahian sa Katoliko, dili Katoliko, kung ang mga dili Katoliko sila nangita sa Ginoo, lahi kitang makatoliko nga naman. Kung sila nangita sa Ginoo, kitang makatoliko ang gipangita sa Ginoo. Di ba dako kalahian? Sila nangita, apan kita ang gipangita. Kaya sa may giingon sa Ginoo, Mateo Kapitulo 9, versikulo 12 hangtod sa 13, mianhi ako sa kalibutan, dili aron pangitaon ang mga buutan. Mianhi ako sa kalibutan, aron akong pangitaon ang makatoliko, aron sila magbag-o. Palakpakan na itong Ginoo. Og dili na kinahanglan nga mubiya kita sa pagkatoliko, aron magbag-o. Tanawa kinabuhi ni Mother Maning. Kaniadto siya sugarol, ang iyang manok pinangga, hinapyod-hapyod. Usahay siguro manilos na iyang asawa na tuan na siya maghapyod-hapyod sa iyang gigot. Di vitamins pang iyang manok o gipurga pa sa bitok. Mahal para makaayo ang purga sa bitok sa manok. Pero sa iyang pagtanaw sa iyang anak, gibitok man o sabdi ay. Sige siya purga sa iyang manok o gibitok. Wa siya ikapalit sa iyang anak o gibitok. Maunang nakapamalandong siya sa grasya sa Ginoo na mag-usab siya sa iyang kinabuhi. Wala siya mabalhin sa laing tinuuhan. Nagpabilin siya sa pagkatoliko. Sa ato pa, kitang magkatoliko, pwedeng magbag-o sa grasya sa Ginoo na magpabilin kita na matinud-anon sa atong simbahang Katoliko. Maunang balikon ko, lahi gayud ang Katoliko o dili Katoliko. Ang mga dili Katoliko sila nangita sa Ginoo, apan kitang magkatoliko ang gipangita sa Ginoo. Asa may gusto ni mo, sister? Ikaw ang pangitaon o ikaw ang mangita? Ha? Unsa inyong gusto? Ikaw ang pangitaon o ikaw ang mangita? Sa akong kabahin, sir, ako may mangita kay nangita ko sa akong kaluwasan. Pwede po. Pwede po. Pero, sister, okay na sister, salamat. Palakpakan na ito, sister Gregory. Salain, on sa inyong gusto, kamo ang pangitaon o kamo ang mangita? Kamo ang pangitaon? Sure yun mo? Nga kamo ang pangitaon? Nara ba yung Bombay dito, nagigabihan ang ita sa iyang utangan. Basit kamo na ito. Palakpakan na ito, ginuklan. So maunang ang atong time limited man, akong gi-open ang atong table alang sa atong open forum.
akong ibalik sa atong moderator.